So, good morning everyone. I am Isa Donato, your presenter for today. And I want to say sorry if I weren't able to give you the PDF nga file kay naay problema sa akong cellphone. And for today's discussion, as you can see in your screen, naay picture dira and try to think kung unsa inyong nakita dira sa picture. So, you're right. Fishery conservation. So, as you can see, na ay mga fish in which, in our topic for today, we have two topics. The fishery conservation, and as you can see sa image, na ay mga nets, mga jigger used in catching fish. So, for today's discussion, we have two topics: the fishery conservation and the fishing gears. You're right. Nasa picture are the fishery conservation and the fishing gears. Next, our learning objectives for today. So we have the first topic, the fishery conservation, in which at the end of the topic, we were able to internalize the importance of fishery conservation. So first, unsa man gid ning fishery conservation? Fishery conservation comes from the word fish. So I know everybody know fish. And from the word conservation, to conserve, on how to make fish nga safe sila, because it is not only the fish nga atong i-focus diri, but also kita which can benefit the fish, mga fish. So later on na ay mga kung unsa ka importante gyud ang pag-conserve sa fish or sa fishery. And our second topic is the fishing gear, in which at the end of the topic we were able to identify the two groups of fishing gear and give examples of fishing gear. So kani sa fishing gear, this is something we can use in catching fish. So later on na ay mga examples sa fishing gear, but don't worry, ma-provide ray ko og image beside sa gear kung unsa na siya. So first, we will be tackling the fishery conservation as our first topic. So what is fishery conservation? Fish conservation is the public control and various maintenances of the various fisheries where fish and other fishery products are deprived. Its work should be designed to ensure maximum sustainable yield of fish. So in fish conservation, it is not only nga fish sa iyahang kaugalingon. It is for public and everyone can benefit kung kibaw lang yun ka mo mangisda. However, naay mga times nga murag ni cross na ta sa line wherein wala na nakasustain, dili na sustainable ang pag-fishing na to, or ang fish rather. So it is the scientific method of conserving fish and other fishery aquatic products or resources. So as I've said earlier, the fish conservation is a way kung saan na to make the fishery or to make fish or mga aquatic resources or species nga mas safe sila, at the same time mas to make us human to survive, for survival. What is the importance of fishery conservation? So unsa man gid ni ka importante ang pag-conserve sa fish? Is it only nga
pagbuhi sa mga isda to make them safe. So, now mo specify ta kung unsa gid ni kaimportante ang pag-conserve sa fish. We have the importance of fishery conservation. The first one is the food source. I know nga every one of us mo kaon jud tawag fish, and it is delicious sad baya. And besides, fish is rich sa protein. And there are some areas or locations nga na-survive ra sila through eating fish or maura ilahang gi sustain nga as their food. So, my parents is from Masbate sila, and every day daw, according to them, nga magsuwa silang isda pirmi ang kanon. So the second one is the source of income. It is true, not only nga makasud-an ta, but we can earn money sad. So masudlan jud ang bulsa. Kung kabulo lang ka matik-matik, kibaw ka mo suroy, kibaw ka mo baligya. So in Masbate, sa ilahan sa una pa daw is ang akong papa sa una, if napa siya diri, kanang mabaligya siya isda na siya makuha nga isda, ibaligya nila barato pa to sa una, but now sobra na kaayo ka mahal. However, mahal kaayo, pero ang isda karon as ato ang mabantayan murag nagnihit na, and there are areas nga abunda kaayo, but sa atoa diri murag na extinct na siya ang uban nga mga isda. So second one is maintain biodiversity. So ang kaning fish, it is not only nga kanang nara na siya sa dagat, makaon man na, or it is intended only nga makaon for livelihood, food source, or anything, pero they have life. Pwede sila makasurvive, and like as human, napod sila ilang own rights to survive. And the last one is to maintain the balance of certain ecosystem. So, in biblical story, so God made everything good. So, however, tanan nga himo sa Ginoo is mostly kaning birds, humans, the species in the water, nana sila life. And it is good to see nga naatay naglupad-lupad nga mga langgam, napoy naglangoy-langoy nga mga isda. So murag balance ra ang ecosystem, in which murag lain sad kaayo paminawon nga nay daghang birds pero wala nay isda, or wala nay isda, abunda og isda pero wala nay birds. Murag dili siya balansi. To make it balance, murag i-sustain lang ang equality nila. So next one, how to conserve fish. Unsaon man nato pag-conserve sa fish? So at this time, I will give you tips on how to conserve fish. So the first one is using eco-friendly fishing boats. So when we say eco-friendly fishing boats, muna yung mga boats in which dili mo emit og mga gases or unsa pa na dira nga makadaot sa oceans, as well as the change of the climate. So sa pagpangisda di ay, we should use eco-friendly katong mga bugsay-bugsay lang, sakayan, katong dili mga engine or na ay mga bag-o karon nga mga boats nga grabe kaayo mo emit og mga gases. So next one is
let smaller fish survive. So as I've said earlier, nga buhian sa gitaw na nato ang mga bata nga mga isda. So pero sa ato karon og makuha na gay nato, malipay na ta bisan pa og gamay pa na nga isda, wala na tay pake, di ba? So magpasalamat na ta nga bisan naay gamay nga isda, naay tay makaon. Pero dili din siya sakto. Moingon ta nga magpasalamat ka nga naa kay nakuhang isda, but then the other side wala na huna-huna nga kani di ay pwede pa ni siya mudaghan, kana maka kuha pa ko ani og ako ning buyan, mudaghan pa ni. It will take multiples of times nga mas mudaghan pa, and then at the end daghan og makuha ang mga fishermen og fish. Di ba? And the third one, stop overfishing. So murag kani sa giina na kita nga hunong na, no? Kana too much is bad. So when we kanang mangisda di ay ta, murag dili lang pud ta maabot sa point nga ni cross ta sa line in which nga murag oops diri ra ka nga line, but then you tend to go adto nga line nga which is not the right place or not the right time for you. So karon murag sa kani sa overfishing kay murag na grabe na kaayo ang pagpangisda, murag na over na, murag ang isda nalay mo give up. So let's stop that. Let's make it kanang makontento ta kung unsay naa. So og unsay ato ang nakuha, and then be happy. Let us be happy and thankful. Dili kay mura taog shall we say kanang more ganig na nag-crave ta into something which wala na to na hunahuna nga ma-turn into something terrible. So the last one is hook and lining or pole catching. So kani siya is kana ra ganing taga-taga or kanang pole nga magbingwit-bingwit ra ka nga mag use og mga baits. So artificial or real nga mga paon nimo. So it is also good according to my research kay in which ko na nga mapili ra daw to nimo ang isda nga imong ganahan or og makakuha kag isda nga which is gagmay or dili nimo ganahan i-catch or dili nimo ganahan nga makuha, you can release them immediately. So safe sa daw kuno siya. Okay? So that was all sa tips sa pag-conserve sa fish. So, next one is we have organization that helps conserve the ocean. So, mo-focus ta ni Oceana in which Oceana is all about protecting the world's oceans. Oceana is international organization nga focus ra gid siya sa ocean. Okay? So what they do, unsa may buhaton sa Oceana? So Oceana is dedicated to protecting and restoring the world's ocean on a global scale. So ang ilang buhaton ni Oceana is mo protect and to restore the world's ocean. Because naay uban nga murag I said earlier nga ni cross a line, so murag and we're thankful nga naay mga organization in which nga mo-help sila in restoring and protecting the ocean. Now, what is their vision? Their vision is to seek or to make our oceans as rich, healthy, and abundant as they once were.
So, kung kabantay ta sa una, or according to my parents or sa mga katiguangan, sa una daw, wala pa ang technology, so dili pa high-tech, abunda jud kaayo. Sa focus ta sa masbate because man siya experience, factual na na experience akong parents. So, dito daw sa masbate is kung manudsod sila, ang uban daw naara sa mama or naara sa daplin dili na kamo adto pag loud. So ing ana ka bunda sa una. However karon bisan pag moadto kag loud, gamay ra jud kay kag makuha. Why? Because of one of the factor nga naka-affect ana is ang technology. So nanay laing techniques and methods in catching fish wherein dili na siya maayo. So akong papa ni katong din naa pa siya diri, na siya nga niadto daw siya og tansilyo. But then sige siya tuyok-tuyok kung asa, di ba naman na sila target nga mga lugar, ang mga fishermen na sila target nga lugar wherein ilahatong timan-an og ilahang balikon ug adto nila set kung unsa ilahang buhaton para makakuha sila og isda. But then wala daw siya'y napalgan nga daghan og isda. So ing ana ka sad. Now the problem, unsa magi problema? Ani? Unsa magi problema sa atong ocean? The ocean are vast, but they are not immune to human influence. We have already altered or destroyed the marine ecosystems and driven million-year-old species to the brink of extinction. According to a study published in Science, less than 4% of the oceans remain unaffected by human activity. So sa kadako sa ocean, nganong nakaapekto pa man jud ang mga tao. So grabe jud kinan-anay na to no sa mga isda no, luoy na kayong isda, murag ang isda ni murag ka give up po na ang isda. Murag all nga nahitabo sa pag-extinct sa mga isda is all because of human influence and human activity, nga bisan unsa na lang gamiton sa pagpangisda using illegal or not good nga mga methods in catching fish wherein nakadestroy na sila not just the ocean itself but as well as the livelihood, ang food source sa mga tao. And according kuno sa study sa science, less than 4% of the oceans remain unaffected of human activity. So ing ana ta kasalbahes. So I hope nga we're not one of them nga kani mga percent, less than 4%, so mga 3 point something na siya, wa kabot og 4. Ing ana ka bad ang mga tao. Okay? So the problem is that first, we are taking too many fish out of the water. Overfishing threatens ocean ecosystem and our livelihood. So mao ni atong gibalik-balik nga na-overfish na nato ang ocean, wherein na-threat not just the ocean but the livelihood pud sa mga tao. Kay naiuban in taon ang pangita ra ang pagpangisda. So luoy sad kaayo. Next, we are polluting our oceans. So grabe na kaayo ka, not just pollute ta sa air, sa water, natay pollution. So sa ocean, grabe sad ka pollute. Ngano ma'am? There are gases or mga engines nga murag di-emit na siya o gases which is not good for both human and mga species nga naa sa ocean. So because of
high-tech na kaayo ang mga mindset or karon technology na ang gisaligan and magunahuna ta nga karon this isn't the end of innovation sa mga technology. So mas mo improve pagid ni siya. So unsa kay may tabo no kung karon gani nga na extinct na ang mga species sa ocean, how much more as time goes by or many years nga mulabay or moabot. So it's quite scary. Next, we are squandering potential resources of food. So ang isda is rich in protein, and if ikaw bisan pag mulanlan kag isda, mukilaw kag isda, it can make your stomach full. Makafeed na siya og millions of hungry people. There are areas nga nagsaligra sa isda as their food source. So, importante nga dili na to imbis na ang isda mo daghan or ang isda must ni improve to make us nga naatay full stomach, but then kita gihapon human murag ni make them stop nga oy ayaw okay ra ko pero we need them, really we need them. So lastly we are trashing marine wildlife and special places. So there are later kaning mga fishing practices and methods, matakol na to na siya later kung unsa man ni sila. But now, fishing practices ko no, di ba, sa una is during our elementary years, mga natang nga rin question niya, mayon nga. Unsa may nakapa make extinct sa mga fishes? Mga nata using dynamite, so which is not good. Kung unsa pa na dira mga chemicals nga gigamit. Pero there are kanang mga natural ra nga mga herbs nga ilang gamiton. I don't know kung unsa to ang tubli, murag tubli siya nga kanang kuan nga kabantay ko sa kong papa sa una nga kanang ganing pantat na siya, wala siya sa kanang sea water, na siya sa nang sapa ra ba niya, makaon man ang pantat. So tubli ang iyang gigamit, which is not harmful kay natural naman siya. So ang tubli is iyahan ng dukdukon, iyahang ikuan-kuan dito sa water, then ang katong pantat is manlutaw, mahilo sila. So but mahilo in a way nga natural, dili chemical nga paagi. So next, we have the question, why the Philippines? Ngano man ang Pilipinas ang gifocus sa Oceania? Let's find out kung unsa na. All about the Philippines. So sa atua kung unsa man gid ta. So ang Pilipinas ang gi-center sa Oceania, in which the organization that protect the world's ocean. It is because the Philippines is the center of marine biodiversity. So kita dako kayo ta og marine nga spaces or biodiversity. Naidaghan og nagkalain-lain nga mga ecosystems, and nasa ta highest level of near shore sa worldwide. So ingana siya ka abunda ta sa water biodiversity, marine diversity, biodiversity rather. However, these marine waters also support highly productive fisheries, providing livelihoods and food for millions of people. So, ang kaning atong marine fisheries or marine waters is na-provide siya og productive fisheries, livelihoods where inaatay mga gi-offer in which related sa fishery nga mga trabaho, mga livelihood, as what Ms. Vernilove said sa
meeting nato, last meeting, is naay mga daghang gi-offer nga mga livelihood which is related or which came from the fishery. However, 75% of the fishing grounds in the Philippines are currently overfished. Destructive fishing, like the capture of young fish before they can grow to adulthood, is a significant threat to the health of fish populations and the livelihood of fishermen. So, as mo gid balik-balik nga, di ba sa ato ang earlier nga natakol or akong giingon is na overfish na nato. So, dili, no? Let's make it kanang balance. Nga, not too much because too much is bad. And if makakuha ta og gagmay isda, let's make them free. So, dili na to sila kuanon, mas torture na to. Dili na to i-tolerate nga magkuha tag isdang gagmay. Hala, nakuha na ko niya. Sunod, magkuha na sad. Sige lang kuha, sige kuha sa mga gagmay isda. Imbes na napa sila right to survive, right to madaghan. So, wala na. Not just the, dili man ang fish ang maarkansi ani, kita man. So, muunang kita, ang pinga na to ang marine waters. Kaya naadira ang atong life, ang kinabuhi na to, sa atong pamilya, mangisda ka, makakwarta ka, makakaon mong pamilya, and you can survive. So, ingana ka importante. So, what will Oceana do in the Philippines? So, ang Oceana, ang buhaton sa Oceana is, of course, everything starts sa government. Diba? Ang government na mga policies or mga articles in related sa ocean. And ang buhaton sa Oceana is mo-support sila kung unsay tagana sa government or unsa mga policies nga gi-implement sa gobyerno. So next, we have the fishing gear. Excuse. Okay, the fishing gear. What is a fishing gear? There are various fishing gear used in catching fish and other fish products, and different methods of construction and operation are involved. So, by the way, fishing gear is our second topic. So, mao na to ang atong first topic ganiha nga natakol sa karon. We will move on sa ato ang second topic. So, fishing gear, these are the methods and gears which is used sa mga fishermen in catching fish. So, we believe na bisan sa magsilingan, bisan sa imuhang relatives, or bisan sa ubang tao nga naa sa to ang duol, is different jud ang strategies or techniques sa pag-catch sa fish. Naiuban nga kung unsa ila nakamawhaan, then that will be their method nga ilahang gamiton in catching fish. So, ingana, para sa pamilya or for family income. So, fish capture is a rule or principle of capturing or operating methods of fish and carried out distinct means with some regularity. So, fishing gear na belong siya sa fish capture wherein kani ang pagdakob sa mga isda. These are the methods in catching fish. So, hence, or therefore, na belong siya sa fish capture. So, later, kung unsa ning duha ka klase sa fishing gear or unsaon na to pag-catch sa fish. So, next
is we have the basic Philippine fishing methods and gear. So, mabay ta sa Pilipinas, kay taga Pilipinas man ta. Proud Filipino! Char. So, dili lang ta magmaoy nga wala na kadaog ang atong Miss Universe, pero we'll be proud nga Pinoy ta. So, we have the passive gear. Passive gear is a method that is composed of the simplest forms of gathering aquatic resources. It is stationary gear. So, ang passive gear, it is, maugid ni siya, pinaka-simple, relaxing. Dili kay ta mo kuan mo gamit sa atong energy in catching fish sa kani nga passive gear. And it is stationary wherein stable ka, dili ka dili ka magluhag-luhag. Dili ka mo move or mo dagan or unsa pa na imong buhaton. All you have to do is to wait. Ingana. So, some examples of these is hand picking and diving. So, napa na siya dagang example sa passive gear. So, next slide, we will be embracing kung unsa ning mga passive gear. And in hand picking and diving, so, naa siya gigamit nga gear para mo use na in diving is kanang like mamusit ka, mo dive man ka ana. So, the second gear is we have, so, passive man ganiha. So, we have passive and active. So, magpares ang passive nga active. So, ganiha, passive, wherein, dili ka mo move, stable ra ka, nara ka sa mong pwesto, di ka magluhag-luhag. In active gear, reverse siya. So, siya is non-stationary, wherein nga ikaw kinahanglan ka og more energy, more movement para makuha ang fish. Okay? That's a simple definition of the two. So, what are examples of passive gears? So, ang passive gears, unsa ganito? Passive gears are stationary gears. So, first one is the pole and line. So, ani ang naong sa pole and line. So, hand line attached to pole used with various kind baits. So, ang kaning pole katong pamingwit nga which is used in catching fish, pero dili siya dinaghan nga fish. So, second one is the long lines. A large series of baited hooks that requires only periodical attention. So, ang kaning long lines, it is considered stationary kay imuha man na siyang iset didto and balikon na nimo sa time nga muna na nimo nga murag naa na roy koan na naroy nakuha. So, imuha nang balikon, relax ra kay ka, all you have to do is to wait. Be patient. Or patience. The third one is the barriers and traps. So, barriers in which nga isda walay iskapo. So, kung musud na ang isda, once nga musud ang isda sa trap nimo, they can never go back kung asa sila. They can never escape. So, ingana siya. Next one is the fishing with lines. Follows the principle of offering the fish real or artificial baits when it tries to catch. So, kasagaran kaning nylon nga kana gani magtaga-taga. So, mao ni gigamit sa akong mga igsuon sa una nga ilahang i-use ang baits kay umang or kanang isda nga gagmay or unsa pa na dira nga ilahang gigamit. So, I'm hoping that this is familiar to you. So, oh my, sorry kay naminaw jud ko sa kanang naay nag-announce nga murag si Kapron, si kapitan niya na ay bagyo.
So mag-evacuate daw immediately kay naay bagyo. Okay, okay, sige. Later after this, okay, we'll do the hala kung sige ingon ni Kap. Sige. So the second one, the fifth one is the fish pots. So as you can see, makita ra gid dira sa image. So nga basket like siya nga gear nga gamiton in catching fish. Next is the fish impounding nets. So it is usually made of woven or knitted fibers with the mesh to confine the fish. So ang kani, as you can see, dili lang kay nako expound ha kay makita ra jud kay sa image. So all of us is wala sa ko kagamit ani nga mga nets in which I'm using catching fish, pero makailata kung unsa ni siya because there are images nga gipakita. So the seventh one is the jigger. So kaning jigger is used in catching squids nga kung mamusit ka, like my father did, kay mo dive siya and he was able nga makadive siya. I don't know kung pila to ka feet nga ato sa water para mamusit. So the seventh one is the traps for jumping or flying fishes. So naay mga isda nga mulupad, then there are gears or methods nga na-provide ana nga madakop na sila og mulupad sila, then there are nets nga or traps nga iniglupad nila makuha gihapon sila. So next or the last one is the pike nets. Filter nets that have small opening to make the exit difficult. So it is something related or the same or similar sa katong una nga traps nga katong dili maka-eskapo ang mga isda once they enter your traps. So next is what are active gears? So active gears are non-stationary gears wherein you mo exert kag effort and energy, more energy and more nga mga tao. So more energy gani, daghan nga tao ang magamit or moabot pa jud sa point nga mag-boat na ang gamiton nga mga engines nga naay boats. Boats nga naay engine, nabali na, sorry. So nadaot sa bagyo. So we have the troll line. As you can see, it is a hand line nga naay hook nga sa ilahang free end nga ma-drone siya sa fast moving nga boat or bangka. So as you can see na ay mga hook nga naa siya sa kilid or sa end sa boat which is gibira siya sa boat. So energy nga mayus ani siya is daghan jud kay boat na ang gigamit. So the second one is the 2 or 4 boat lift net. So kani duha or upat, so dinaghan na gid ni nga mga isda nga makuha. So the third one is the trolls, nets that are formed of conical bag with the mouth kept open and is towed behind a moving boat. So nagihapoy boat nga magamit nga dili madag usa ka tawo. So need siya og boat, need siya og daghan nga tawo. So the scene nets are nets. So nets that consist of a bust or a bag with very long wings. So as you can see, gibira sa daghan nga tao. Pila nakabuk nga tao? More than 5 people. Why? Because sa dinaghan nga isda, dili madaog usa lang or duha ka tao. And the last one is the gill nets. So a walled curtain-like nets set vertically in the water. So naay nets, kato ganiha long lines is kanang mag-wait ra ka sa imuhang period or sa period nga time nga imong balikon. So kani siya is boat ang gigamit wherein birahon sa boat ang nets kay as you can see there are fishes nga nakuha then dili madaog usa ka tawo. So I hope you earned something. So that was all and I would like to end this report. Ay na-end siya. Sorry. With
a quote from Henry David Thoreau. What's I mean Thoreau? Thoreau from Henry David. So many men go fishing all their lives without knowing it is not a fish they are after. So daghan yung mga mangingisda nga abi nila isda nga nagiadto but it's not. Mura na siya og kanang they're more on acting like they go for fishing, but it's not. Murag ni cross a line wherein dili na ang pagpangisda kundi ang pag-extinct sa isda og to make them in danger. So not just the life of the fish, but the life of us humans, livelihoods, survival ang mapektuhan. So the number one rule of fishing is be quiet. Don't scare the fish. It is from Carol Radziwill. So ang number one rule gyud sa fishing kung mangisda ta is hilom ra gyud. It is not literally nga hilom ra nga as in di ka mo tingog. It is actions nga dapat buhaton nga kanang friendly nga pagpangisda nga ato ang buhaton, which is dili na mahadlok ang fish nga magpadakop or magpakaon na to, dili na managan og dili na mo extinct. So thank you so much once again. This is Iza Donato, your reporter for today. God bless everyone. And please be safe kay naay bagyo nga moabot. So evacuate immediately.